Oras alas 7 sa kagabion. Kining oras sa gihatod kininyo sa quick knockdown in as fast as 5 seconds. Quick insert killer. Matindi ang bisa sa murang halaga. Saksihi ang mga isyu ug sinatia ang mga nagbaluyo niini. Saksihi ang mga tinubdan ug mga pagtuki sa mga balita. Ang DXGM Super Radio Davao. Muhatod kinyo ning usa ka tulo manong puno sa isyu, balita, exclusive interview, investigative report ug expose. Super Radio on board. Saksi Super June Barry. Sabado sa gabi ita karon mga kapuso, pitsa 13 ning bulan sa Hunyo tuig 2020. Welcome sa atong Saturday edition ng atong tulumanon. Saksi! Laing hugnan sa atong panaguban nga mahatod kaninyo sa dugang balitang dapat ninyong masaya. Huwag di na ito maglangan niya karoon ang mga balita nga atong tutukan sa atong panaguban karong gabi una. Una sa atong mga balitang lokal. Profile sa 19 ka mga nagpositibo sa coronavirus disease dinhi sa Rion 11. Nga diin kadaghanan ini dinhi sa Dakbayan sa Davao, ato nang ipahibalo karong gabi una. Asa sila gikan, asa nga barangay? Para masayra nato mga kapuso, ha? Kung unsang mga barangay nga din nagpositibo na usab sa coronavirus ang mga residente. Samtang laing 34 ka mga sakop sa teroristang NPA misurrender dito sa South Cotabato. Daghan usab kanila ang nagsurrender dala ang armas. Ang nahitabong massacre dito sa mga South Cotabato, sarado na mga kapuso, uman nga ang kapulisan, mideklara na nga solved na ang kaso o patong-patong nga kaso usab ang giatubang sa nag-inusarang suspect. Ang dugang katikaran niya na unya sa atong balitang lokal mga kapuso, laban na ang mga report usab sa atong mga patrol reporters. Samtang sa balitang nasyonal, Department of Environment and Natural Resources kung DENR mga kapuso, no? Nagpasalamat sa nahitabo karon nga pandemic nga diin nakaapektar usab sa atong nasod. Uy, ngano nagpasalamat man ang DENR mga kapuso? Kalabot ni ini, no? So, atong subayon ang dugang paghiskot ni ini, nganong nagpasalamat karon ang DENR sa coronavirus disease, mga kapuso. Samtang sa pikas bahin, mga senior citizens, pwede nang makadine-in mga kapuso sa mga restaurant. Kana, kung tugutan na ang dine-in sa mga restaurants once ang usa ka lugar, ipailalom na sa modified general community quarantine mga kapuso sugod karong sunod simana. Samtang nasod China, kinahanglan kunong pabayron og danyos mga kapuso sa nahitabo karon sa tibuok kalibutan nga naapektuhan sa coronavirus 19. Ang dugang katikaran unya sa atong balitang nasional, samtang sa balitang international mga kapuso. Grabe na ang kagubot nga nahitabo karon sa nasod Lebanon. Gumikan gapon sa COVID-19 mga kapuso. Gani, pipila ka mga residente nagpakamatay, naghikog na, gumikan sa grabing kapait nga nasanatian karon or grabing gutom nga nasanatian karon sa Lebanon. Nahitabo usab ang grabing protesta karon dito sa nasod nga nasod. Kung dunay crisis o dunay grabing protesta nga nahitabo karon sa Amerika, mas grabing protesta ang nahitabo karon sa nasod Lebanon, mga kapuso. Samtang World Health Organization kung WHO, aminado nga nalistan sila sa pagsulbad nining coronavirus 19. Ngano, gumikan kuno kayo nagkawatak-watak ang mga nagkariang kanasuran, instead mag-unite mga kapuso para mutabang aron sulbaron kining problema ha, nagkariang kanasuran karon nga gipangunahan sa Amerika, medyo walay kooperasyon ngadto sa WHO. Mauna ni Ron.
sudog ang katikaran niya naunya sa atong balitang internasyonal. Og sa atong sports balita. Okay, katong mga basketball aficionados, lalo na ang mga mahilig mulantaw sa dula sa National Basketball Association kon NBA. Mga NBA players karon mga kapuso, gipareport na sa ilahang mga team sugod karong adlawng Lunes. Og duna na sila yung mga plano, una sugdan ang dula kuno sa NBA karong bulan sa Hulyo mga kapuso. Kadto mo'y nagunang impormasyon nga itong tutukan karong gabi yun na. Ang detalye nini, hulata kapuso, kaya kana subayon ta sa atong pagbalik. Kuman lamang ning pipila ka mga pahibalo, oras sa Super Radyo, alas 7.14 na sa kagabion. Makahadlok ang kasinatian ni Manong Glenn Celion. 13 katuig ang nag-agwanta. Adunay nag-ung-ung nga daw bato siyang kinatao. Daghan man yung nakaibawaan na sa akong sakit. Itabangan ko sa kunga amiguan na para sa operasyon. Pero wa madayon. Manong, di ka na po. 13 katuig. Wagi na himo. Pag yun na panyawan, mauna to siya. Nagawas to siya. Pagawasan na siya. Ako may na siya itagasin sa akong amigo. Ako yung ipakita ba. Pagmatuon sa tinuod nga kayuhan sa Set Panyawan. Megarox Capsule, the most superior antioxidant. Ako si Dato Bagwis, Benson Mataray, taga Barangay Baguntas, Porok Size, Valencia City, Bukidnon. So naghangos ko kaning dili kaayo ko makalakaw og layok. Sumutong itistingan ako ang Meganox pag-inom. So kaloy sa Dios, nawala ang akong hangos. Mapalit na sa mga leading drugstores. Call or text sa 0917-816-4136. Meganox, mao na ni ang pinagkagamhanan. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Ako ay naniniwala na isang simple at practical na pamaraan upang maiwasan ang maraming sakit at mapangalagaan yung ating kalusugan. Napatunayan ng mga studies at ng mga maraming medical doctor na ang vitamin B3 supplementation ay nakakatulong sa maraming sakit tulad ng cardiovascular disease o sakit sa puso, diabetes, at even sa pag-prevent ng napakaraming iba't ibang klaseng cancer. Kung gusto ninyo matulungan at mapangalagaan yung kalusugan, ugaliing mag-take ng Life Extension Vitamin B3. Pahibalo sa tanan, ang gabon nga atong ginalaga o ginahampol, gihimo ng kapsul para mas epektibo, gisagulan kini og luyang dilaw o mangustin. Tulo ka klaseng herbal nga gituyo pagsagol sa gabon para mas epektibo sa mga sakit sama sa high blood, kidney problem, diabetes, taas og kolesterol, ulcer, cancer, ubo o uban pang mga sakit. Atong paminaon ang naayo, human miinom sa gabon herbal capsule o ng haplas sa gabon haplas oil. Ako si Angel Baugbog, nagtrabaho sa butika. Ang ako ang sakit sa una, hubak. Miinom ko o gabon capsule katulo sa isa kaadlaw o ng haplas pod ko o gabon haplas. Maayog yun ang gabon kay naayod siya'y alibyo. Salamat sa gabon. Ang gabon herbal capsule o gabon haplas oil mapalit sa tanang butika. Matagparte sa imong lawas. Apil sa imong immune system. Maga-function sa husto kung kiniprotektado gikan sa mga pag-atake sa viruses, pathogens, parasites, bacterial o guban pa. Maong kinahanglan ang paghatag nini sa iyang kalanon na mao ang vitamins and minerals. Kung himsog ang imong immune system, dali ka ra makarecover gikan sa sakit o mas maayo nga mag-maintain pagtumar sa Shane Herplus Capsule na puno sa vitamina o minerales na makatabang pagpaligon sa imong immune system. Ang Shane Herplus Capsule mapalit sa tarang farmasya sa inyong lugar. Mari, o sa may maing haplas sa pamaol, Mari? Kay si pari ni mo ba? Absent siyang trabaho tuwan sa pamaol sa iyong lawas? Haplas siya sa Kalabo Plus Liniment Oil. Kalabo Plus Liniment Oil? O, Mari, tungod kay ang Kalabo Plus Liniment Oil, maayong haplas sa pamaol, sakit sa tiyan, makakagit-kagid sa palit, o pangontra sa bibatok sa mga lamok, kung mosquito repellent. Kalabo Plus Herbal Soap, Kalabo Plus Herbal Oil, na namin Kalabo Plus Premium Rub, Charisma Beauty Soap, o Charisma Gojek Soap. Ginama, ugiapon na po sa Jesser Marketing. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar. Alang sa dugang kasayuran, kontak lang sa numero 0930-973-6009. Rosemary de la Cruz, aduna urinary tract infection. Itikibo dyan siya kayo, kay mo dyan siya nakapawala sa akong UTI. Naanyagi, kuwantara na ako niya, naman ako na kapatimang ko sa gilawag sa radyo ba? Hindi pa palit ako akong bana niya. Muto akong diinom, limara ko ka, inom atong panyawan, kapso niya. Muto na ulian ko, nakainin akong dagan niya, wala na akong kasakit ang akong puson. Si Rosemary, Cabilla de la Cruz, taga Negros Occidental. Set Panyawan Capsule Plus, ginamakini sa Set Marketing. Subli na usap na pong paminaw
ang programang Kalambuan Dalatanan. Din atong makauban si persa ng bayaning atlita kung PBA Partless Congressman Jericho Coconugralis na inyong mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa gabi matag adlawng Sabado. Dini inyong masairan ang mga nagkadayang programa o mga serbisyo na ihatod sa PBA Partless para sa atong mga kapusong Pilipino. Dini usab nato may manuan kung unsa ang mga tabang na mahatag sa atong congressman o ang paghisgot sa mga accomplishment o isyong politikal alang sa atong mga kabarangayan. Kalambuan, Dalatanan, Kuban, kang PBA Partless Congressman Jericho Coconugralis in inyong mamati sa nag-inusarang Super Radio sa Rakyan sa Davao, ang RGMA Super Radio. Tumara na rin yung inyong Meganox din na mga higala. Usa ka oras, una ka mukaon mga kapuso. Ha? Ang Meganox mga kapuso, mao mga higala ay adunay pinakataas ng oxygen radical absorbance capacity. So parang ganun, balik-balikon man mo ng urak value. No? Nga naman mga kapuso, kay maoni ang end, no? Maoni mga kapuso ang nakanindot sa Meganox. Nga no, nga sa tanan mga higala na katumar, tulo, ha? Nga to sa lima kaadlaw pa lang sa ilang pagtumar mga higala, hayahay na ang ilang paminaw. Doon ay mga pangutana ang ato mga kaigsuunan, ato mga pinalangga o suging tigbaminaw. Unya, basig mo yung umumbang nga, superanal kasi man tong doktor ngayon mong interview. Doktor yun to siya! Karon live na ako makauban si Dr. Jose Cabugwas mga higala, usaka retirado mga higala nga provincial health officer. Basta na, gobyerno na mga higala ha! Nakaroon sa itong linya, Doc Jose Cabugwas. Doc Joe, diretso na ko sa pangutana, Doc, no? Ayun ay pangutana din niya ang atong tigpaminaw. Super Arnel, makatabang ba medically ang Meganox sa taas na ko nga presyon sa dugo kay high blood ko dugay ng panahon? Yes, kayo. Mga kapuso, makatabang kayo kay ang hypertension, basta taas yung blood pressure, magsamad-samad yung agaan sa ugatan, ugat, blood vessel. So that means, basta magsamad-samad ka ni, magtipun-ugan po din noon ang mga fat tubo sa tuhod ka na sa anti-oxidation. Kanang anti-oxidation, doon na ka na i-byproduct kagang nag-free radical. Kanang free radical, kuhang ka na sa electron pair. Manguha ka na siya o pares dito sa imong blood vessel. So that's why, imong pugan, i-counter niyo ang oxidation byproduct, which is free radical, para dili magsamad-samad imong mataog ang diya blood vessel. Intensive, kung wala yung samad-samad, di na magtipunog ang mga fat dito, mga blood vessel, na para makulip sa imong mga samad-samad, mga sabad-sugat. Di na magtipot ang imong mga ugat. Mahinay na ang imong blood pressure. Okay, salamat niya na Doc Joe. Dugang pang pangutana, Super Arnel, good morning ug kang Dr. Joe. Usa ko ka diabetic, taas ang akong of course sugar, no? Ang Meganox gikan daw sa tubo. Makatabang ba siya sa ako ang tamis man pud ang tubo? Yes, correct. May na imong gihatog gi pangutana na Arnel. Tungod kay ang Meganox gikan kanis sugar king, tungod kay taas kayo ang antioxidant urat value kay nga wadyo ulay makalupit sa tibuok kalibutan sa merkado sa tibuok kalibutan 1,252,000 usa di kwan kita gitu ang sugar di sugar pinagi sa New York technology o gidala din ang technology sa Negros din yung gibuhat agam kayong sugar cane sa Negros din ang gibuhat apang based on patented technology sa New York mo ka na ang gihimo na gikwan o sugar so maayo kagapon ang atong Meganox kay ang Meganox kwa may sugar busa ang diabetes, tagang kay free radical, so makatabang sa pagpunta sa atong free radical. Yes, katapusan pangutana, Dok, no, gikanis ako ang pangutana. Unsa may sikreto ni Dr. Jose Cabugwas nga nagpabilin mang gyapong ambungan o nagpabilin mang gyapong ligon hangtod sa pagkakaroon? Arnel, muna akong tubong, ginaot po unta, namunay mo ang tubong sa mga tao sa kalibutan. Kaya itong unang panahon, niabot pa siya sa voices kayo, pirito katuig, isang rin batuk, pirito katuig. Pero ang akong tubong is graceful aging. Kaya ang graceful aging, bisag mong edad ka, 90 o 80, di ka mo gamit o baston. So that means, kung saan na ihatag ang ikinanglan sa imong lawas, general. Paso may ikinanglan? Protein, vitamins, minerals, antioxidants, o kuban pa. O exercise yun. Ikinanglan yun ko, exercise ang tao kay para dili mag-stagnate ang mga muscles. Kaya kung mag-stagnate ang mga muscles, mag-dahi ka na, mag-pilit-pilit. So that's why, bukaon kita o mag-pilit-pilit, ganyan, doon na siya free radical. So, nakakalay oxidation process. So, pag-tinanglan kita, o antioxidant. Okay, sige. So, salamat kayo, Dr. Jose Cabugwas. Oh, sige.
salamat kayo anang sa mga kapuso ng minaw na to. Ayaw, kalimtaw ng kalabunta kung minaw to sa imong radio station. Kaya atong magkitaan ang atong pagbawa na to ang mga pagpaambong o pagpaambong o pagtaas sa kabuhi. Salamat, anan. Tatang salamat. Inarabati mga kapuso, Dr. Jose Cabugas, ang Meganox may gala mapalit sa tanang butika sa inyong lugar. Ano sa tanang Meganox, dili tambal o dili gamit upang tambal sa bisan unsang sakit. Super Radio on board. Saksin. Super June Baring. Okay, balik ta kapuso, samtang doon na tayo 23 minutos ng milabay. Human ang ika-alas 7 sa atong Saturday edition ng Tulumano. Saksin! Kumusta ka mo, kapusong dabawin niyo? Kumusta inyong kahimtang? Karong adlawa, unom daw ang natalang kaso sa COVID-19. Pero wa pa nato nakuha kay wa pa gipagawas sa Department of Health mga kapuso ang profile sa unom ka mga nagpositibo karon kung asa kini sila nga barangay, asa nga munisipyo dinhi sa Rion 11. Pero kagahapon sa atong gibutyag kaninyo nga dunay 19 sa Davao Region ang konpirmadong nagpositibo mga kapuso sa COVID-19. Budyos por santos parting daghana sa dakbayan sa Davao. Okay, niya karon ang profile. Alang sa atong mga suking tigpaminaw. Ug sa mga nagtan-aw karon sa atong Facebook Live. No? Para mahibal-an ninyo kung asa nga barangay kining mga nagpositibo karon, actually 19 ni sila kabuok mga kapuso niya karon ang data nga gipagawas or profile sa konfirmadong COVID-19 cases in Davao Region updated by the Department of Health mga kapuso. So DOH gini ang source ani. Unang nagpositibo ang gikan sa barangay Alfonso Alyongto. Ginoo ko sa akong barangay ni mga kapuso. Ang biktima 33 anyos. O karon kasamtangang naadmitar sa Southern Philippines Medical Center. 33 anyos ni lalaki mga kapuso. So wagibutyag ang history sa exposure pero konfirmado ang iyang kaso COVID mga kapuso. Ikadua, 23 anyos nga babae nga taga Tigato, Davao City. Ano? Magyapon, konfirmado COVID-19 o kasamtangang naka-confine karon sa tambalanan. Ikatulo, 28 anyos ka babae gyapon gikan sa barangay Matina Aplaya. Konfirmado COVID gyapon. Asymptomatic pagyud mga kapuso. But pasabot, walay simptomas sa COVID pero kasamtangang naka-confine karon. Ang ikaapat, 24 anyos nga lalaki. Gikan nagpuyo sa barangay 27-C. Ning atong dakbayan. Konfirmado COVID gyapon og asymptomatic pero naka-confine karon mga kapuso, admitted sa Southern Philippines Medical Center. So, atong tibawaso na ang uban, kanang taod-taod. Kaya ato sang paminahon si Super Jaisel Villacorte, kadunay duha ka kaso sa COVID-19 dito sa Baganga, Davao Oriental, natala karong adlawa. So, part ba ka na sa unom ka mga kaso nga natala karon din sa atong Davao Region? Sayron ta sa report, Super Jaisel Villacorte sa detalye. Pasok na. Super Jaisel Villacorte. Natala karong adlaw ang ikaduhang kaso sa COVID-19 sa Baganga, Davao Oriental. Sumala ni Dr. Zorian Reyes, ang Chief of Clinic sa Awuyon Community Municipal Hospital, nga ang maong pasyente o saka 19 anyos nga lalaki. Gika na matudakini sa Puroka 43, Barangay 22-C, Piapi Boulevard, Davao City. O nakauli sa maong probinsya kaniadtong June 6. Sumala pa na kining ikaduhang positibong kaso, boardmate o kauban sa boarding house sa Davao City sa naunang kaso nga 19 usab nga anyos nga babayi. Pag-abot sa Baganga, gi-isolate gilayon ang maong pasyente o wala ay wala matudpan nakahimamat nga tao sa Baganga.
gawas lamang sa mga nakauban niya sa isolation na facility nga naka-isolate gihapon hangtod karon ug nakatakdang i-swab test sa ugmang adlawa. Karon na matud pa stable ug walay sintomas ang kahimtang sa ikaduhang kaso nga gibalhin matud pa sa temporaryo nga treatment and monitoring facility sa ospital sa mao nga munisipyo. Dugang pa nga ang tanang mga frontliners ug mga uban pa nga close sa contact sa unang COVID-19 case sa Baganga negatibo na matud pa sa RT-PCR ug confirmatory test. Okay, Jessel. Jessel. Yes, Super John. So konfirmado gyud nga wala niya nakuha ang virus dito sa Baganga diri sa Barangay 23 Dasi. Nakuha. Yes, Super yes. So, Super June nung ang maong pasyente matud pa nagikan sa Barangay 22 Dasi o gamauban ang ilang 22. Protocol sa ilang munisipyo nga kung kinsa tumubalik sa ilang probinsya mopailawom og kanang mga health screening. O ga dito matud pa na ibalan karong adlaw nga ang maong pasyente kauban ni siya sa unang nagpositibo na usab ang naguna 19 anyos usab na babae karon kini nga 19 usab nga lalaki nga boardmate daw ni silang duha og sila mismong duha gikan sa Barangay 22-C dinhi sa Davao City. Pareho silang taga Baganga? Yes, o isa lang. Pareho silang taga Baganga. Yes, sa Super. Subot pa subot duha sila karon nga sa Baganga isolation. Yes. Okay, yes, Super June. Yes, Super June. Kana atong report ako sa Super J. Salvillo Corte alang sa DXGM Super Radio. 11:25 kini ang balita. Super Radio on board. Saksin. Salamat, Super J. Salvillo Corte. So, medyo alarming ning inani nga sitwasyon mga kapuso. Kaya puro gikan sa Davao. Nakuha ang sakit nga nadala kini dito sa nagkaniyang lugar, la particular na sa lungsod sa Baganga karong panahuna. Now, atong tibawason tong mga profile sa mga konfirmadong nagka-COVID-19. Kagahapon mga kapuso ang profiles, so kanina upat, ikalima, usa ka 40 anyos nga babae mga kapuso, nga residente sa may barangay Tagdaunga, Pantukan, Davao de Oro. No, ako, asymptomatic yapon ng biktima, nga ongoing ang investigation sa history, sa exposure niya, kung asa nakuha kininiyang virus mga kapuso. Okay. Then, ika-unom, 30 anyos ka babae, gikan sa Buhangin, Davao City, Buhangin proper, kasamtangang na-admitar karon asymptomatic, ongoing ang investigation kung asan niya nakuha ang virus. Pero kanang Buhangin, na-appeal ka na sa very high risk barangay mga kapuso nga medyo bantayanan karon na. Okay, so Buhangin to, 30 anyos ka babae. Then sunod, 34 anyos na po lalaki, gikan gihapon sa Buhangin mga kapuso. So diha gihapon niya nakuha ang virus sa may Buhangin area. So asymptomatic gihapon ni mga kapuso, but pasabot walay sintoma, pero kasamtangang na-admitar karon sa tambalanan. Then ika-8, 30 anyos nga lalaki gihapon gikan sa barangay Maa ning atong dakbayan sa Davao. Asymptomatic gyapon ni, no? 30 anyos nga lalaki, konfirmado ang exposure og dihapon niya nakuha ang virus sa may Maa, barangay Maa. Problema, dili mas establish sa barangay council sa Maa mga kapuso kung asa mga lugar or unsa mga purok niya sa Maa, kadako niya ng barangay Maa mga kapuso ang grabing na ay virus karong panahuna. So, money ang under investigation pa. Then, ikasiyam mga kapuso, no? Ikasiyam nga konfirmadong nga nagka-COVID, kagahapong adlawa, 47 anyos nga lalaki from Banay-Banay, Davao Oriental. Konfirmado gyapon COVID ang iyahang sakit o kasamtangang na-admitar karon mga kapuso sa tambalanan. Okay, tibawaso na ang naton, talantaod ang uban pa, no? Kay naapay report atong paminawon mga kapuso, gikan usab kang Super John Ryan Calunya,
usa ka truck nga dunay kargang balas na bangga. Uy, ha? Kinsa ba yun ang biktima niini, mga kapuso? Biato ng klaruhon sa report. Super John Ryan Calunya sa detalye. Pasok na. Super John Ryan Calunya. Super John, usa ka truck nga dunay kargang balas nga nabangga sa kining poste sa usa ka guardhouse sa usa ka subdivision sa barangay Tigato, Davao City, kagreng alas 10 sa buntag. Pero subay si Pabason, ikan sa buhangin PNP nga giingong nawadan og break ang kininga mong truck, hinungdan sa kininga mong aksidente. Sinoon, super John, walay na angin, ingon man sa angol sa mong pangitabo, gawas lang sa kininga maong truck driver nga kininga sab nga magrabihan sa kininga maong insidente. Sa pagkakaroon, nagpabili nga naa sa kininga balay tambalanan ang mo driver, kuman nga nakaangkol. So doon ay angol. Yes, sir. Dunay angol. Yes, sir. Sir John, kining gawas lang sa kining usa ka driver. Mo gani. Naangol ang driver. Yes, sir. Okay, sige, go ahead. Okay. Yere, ang kining maong driver ana karon sa kining balay tabalanan, human nga nakaangkol og pangos sa nagreg bahin sa lawas sa liini. Samtang parelo sab nga ginabisiga sa pulisan kung pila ang damyo sa kining tala at also sab sa kining maong insidente. Human nga bibangga kining maong truck nga to sa mong naasoy nga poste. Samtang sa pikas nga bahin sa Pujon, baguhay lang usab nga may bunok ang kining pagulan sa kining pila kabahin dini sa sudad sa Davao ug gani basa ang karon ang mga kadalanan sa mga nagunang kadalanan. Eh kung nagulan basa gid ta. Yes. Alangan oh, di ba? Kay kung may ulan wa pud basa. Sige go ahead, Super John. Yes, Super John. Kana sa tong report ko si Super John Ryan kalanya. Direct siam sa radio on 5.5. Kini ang balita. Super Radio on board. Succeed. Okay, salamat Super John Ryan Calunya. So, pinayo na ito itong mga profile sa mga konfirmadong nagka-COVID kagahapon. Ikanapulo, mga kapuso, 31 anyos kalalaki na residente sa barangay 20-B, Davao City. Barangay 20-B. Kaunse, 28 anyos kalalaki gihapon, taga Indangan, Davao City. Sos Mario Josep, Indangan, Buhangin Part o Buhangin District. Sunod, 63 anyos kalalaki residente sa Barangay Mintal, Davao City. Ang gabi is mga taga Barangay Mintal. Sunod, 51 anyos nga lalaki gihapon taga barangay 11-B Davao City. Konfirmado no COVID gihapon, asymptomatic o kasamtangang naka-confine karon sa tambalanan, mga kapuso. Ang sunod, ikapila na ni 34 anyos nga lalaki taga Alfonso Alyongto, Suduhana. Ang una, 33 anyos, karon 34 anyos na lalaki, taga Barangay Alyongto Senior sa Davao City. COVID gapon. Abi na ako abtik ng mga barangay officials, Barangay Alyongto. O karon nagka-COVID malagi mga kapuso, maski yung saka estrikto gapon, naagya po yung mga kuan, ma-infect mga kapuso, matakdan. So, grabe na ni. Saduhanang sa Barangay Alyongto. Then, sunod, 43 anyos nga lalaki from Buhangin, Davao City. So, tulunang Buhangin, Super Brian. Sunod, 34 anyos nga lalaki gihapon, gikan sa Barangay 23-C. Na-admitar gihapon ni sila mga kapuso. Ongoing ang investigation kung asa nakuha ang virus. Siyempre, high-risk barangay ng Barangay 23-8. So, diha, gihapon. Oga, napa! Sunod, mga kapuso, 37 anyos nga lalaki, gikan sa Barangay 76-8. Barangay 76. Konfirmado gihapon COVID. Then, ika-18. Kadi 18 nga konfirmadong nagka-COVID kagahapong adlawa, 28 anyos nga babae, gikan sa Barangay 19-B, Davao City. O ang ika-19, mga kapuso,
47 anyos nga lalaki gikan usab o nagpuyo sa barangay Vicente Hison Senior sa Davao City. Siringan sa barangay Lyongko. Ay, Ginoo ko. Kung mo ni magpadayon, inani nga sitwasyon mga kapuso, unsaon na ito pagbangon ni ini. Makabangon ka ta. Gikan sa General Community Quarantine mga kapuso, makaadto na ka ta sa Modified General Community Quarantine. Moni, pangutana, karong adlong Lunes mga kapuso, kung inani nga padayon nga nagkataas ang ihap sa mga nagkapositibo nining COVID-19. Wa patakamalo kung unsay sitwasyon unya sa atong Davao Region, particular na sa dakbayan sa Davao sa umaabot nga panahon. Ang ato lamang tangbag sa mga kaigsunan nato sa atong mga kapuso nga kung pwede malikaya nato nga di nagyuta magsigi gawas sa atong panimalay. Stay at home mga kapuso. Og likayan ang kanunay nga pag-expose nato sa bagang duot sa katawhan. Kay delikado gyud ang sitwasyon mga kapuso. Maski na ang World Health Organization na alarma na gyud sa grabe nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 worldwide. May nalang diri sa atong nasod medyo nakontrolag sa atong gobyerno, pero kinahanglan nga kita mo kooperar gayhad, mo-kooperar kita mga kapuso. Aron di punta mabiktima, kay kung kita mabiktima, siguradong miyembro sa atong pamilya, tanan, biktima gihapon mga kapuso. Kung magawas man ta sa atong balay, kang kinahanglan, magsulob kita o face mask. O glikaya na to, nga magdugok sa daghang panon sa katawhan. Kung pwede, di gud malikayan, pero kinahanglan, i-implementar nato, tumano nato ang gitawag og social distancing mga kapuso. Dugang pang mga balita nga sa atagang pagtagad sa atong pagbalik, doon na po'y 34 ka mga miyembro sa NPA mi-surrender. Nga naman, gapait gumikan sa COVID-19. Ang dugang detalye sa atong pagbalik, kuman lamang ning pipila ka mga pahibalo. Oras sa Super Radio, alas 7:40 na sa kagabiyon. Kining oras sa gihatod kininyo sa quick knockdown in as fast as 5 seconds. Quick insert killer, matindi ang bisa sa murang halaga. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development, especially breast, colon, prostate, and other types of cancer. Life Extension vitamin D3 may also help us to regulate our sugar level and may also have benefits for the prevention of cardiovascular disease. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension vitamin D3 for everybody. Life Extension vitamin D3 for longer life. Kahadlok ang kasinatian ni Manong Glenn Celion. 13 katuig yung nag-agwanta. Adunay nag-ung-ong nga daw bato siyang kinatao. Daghan man yung nag-aibawa na sa akong sakit. Itabangan ko sa kuna amigwa na para sa operasyon. Pero wamadayon. Manong, di ka na to. 13 katuig. Huwag ginahin mo. Pag hinanap niya, huwan mo na to siya. Nagawas to siya. Kaya pagkawahan na sila. Akong may nasa bitagasya sa akong amigwa. Kung hindi pakita ba. Pagmatuon sa tinuod niya kayuhan sa Set Panyawan. Pahibalo sa tanan, ang gabon nga atong ginalaga o ginahampol, gihimo ng kapsul. Para mas epektibo, gisagulan kini og luyang dilaw o mangustin. Tulo ka klaseng herbal nga gituyo pagsagol sa gabon. Para mas epektibo sa mga sakit sama sa high blood, kidney problem, diabetes, taas og kolesterol, ulcer, cancer, ubo o uban pang mga sakit. Atong paminaon ang naayo, human miinom sa gabon herbal capsule o ng haplas sa gabon haplas oil. Ako na si Joy Lapi sa first baby nako. Ang akong gigamit ng haplas mao ang gabon. Gabon haplas oil, kalo isa Ginoo sa akong pagpanganak. Wala jud ko'y panuhot, wala ko'y gibati nga sakit tungod sa gabon haplas oil. Ug wala sad ko'y biribiri. Alang sa mga buntis karon, no, gamit gyud ta sa gabon haplas oil kay maayo gid kay siya gamiton. Labi na sa mga buntis ug katong mga panuhoton, makawala sa ato ang mga sakit-sakit o mga panuhot ug uban pa. Salamat kay sa gabon haplas oil. Ang gabon herbal capsule ug gabon haplas oil mapalit sa tanang butika. Dugay na ko gayon sa ganoke. Sa una is nakuy kon sa kidney stone. So pinaagi sa imo ang pagsalig pag-inom
produkto Meganox, pinalang ka kapsula, ma'am, ang imong ginom. Naka, what would you, sa imong pag-inom, anang 30 capsule, naulian ang imong gibati. Naulian, Kuya Jay. Wow. Attention, Visayas and Mindanao. Ang Meganox, doon na duha ka packaging, green ang color o brown ang color. Ayaw ka mo katingala, kahit duha ka versions ang naasoy ng Meganox food supplement. Pahibalugi ka ni Dr. Gordon Torres, ang exclusive distributor, Meganox Philippines. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ingon sa pagtuon sa St. George Hospital sa London, ang mga babae nga ubos og vitamin D3 level sa ilahang dugo ang naay 354% nga posible mahimo ning breast cancer. Mga babae diha, pag Life Extension Vitamin D3 na mo, aprobado jud ni sa FDA Philippines o FDA USA o rekomendado sa ni sa mga doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. Okay class, let's begin. Inhale. I must relax. Exhale. Inhale. I need peace of mind. Knockdown in as fast as 5 seconds. Use quick. Inhale. Exhale. Peace of mind. Quick insect killer. May ginhawa. Matindi ang bisa sa murang halaga. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Naanadiri sa Davao. Naanadiri sa Davao. Ang sikat kaayo o rekomendado ng vitamin hormones sa atong mga medical doctors ron. Naanagyud dinhi ang gihuwat natong tanan. Ang Life Extension, Vitamin D3. Rekomendado sa ni sa American Cancer Society o Canadian Cancer Society. Life Extension, Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagi ang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH at ng himpilang ito. Pahibalo sa tanan, ang gabon nga atong ginalaga o ginahampol, himo ng kapsul para mas epektibo, gisagulan kini og luyang dilaw o mangustin. Tulo ka klaseng herbal nga gituyo pagsagol sa gabon para mas epektibo sa mga sakit sama sa high blood, kidney problem, diabetes, taas o kolesterol, ulcer, cancer, ubo o uban pang mga sakit. Atong paminaon ang naayo, human miinom sa gabon herbal capsule o ng haplas sa gabon haplas oil. Ako si Roberto Mundaris, taga Sigaboy. Ang akong trabaho, nakas babuyan, buntag o tuhapon. Antod ba ng gabi ang akong trabaho? Pagting pagpanakit sa akong lawas, nagamit ko o gabon nga haplas. At istingin ninyo ang gabon. Maayog yun, makaayog yun sa mga panakit sa atong kalawasan. Ang gabon herbal capsule o gabon haplas oil, mapalit sa tanang butika. Rosemary de la Cruz, aduna urinary tract infection. Itiktibo yun siya kayo, kay mo yun siya nakapawala sa akong UTI. Maanyagi, kuwantara na ako niya, nama ko na kapatiman ko sa gilawag sa radyo ba? Hindi papalit ako kung bana niya. Muto akong giinom, limar ako ka, inom atong panyawan, capsule niya. Muto nawian ko. Nakainin akong dagahan niya, wala na akong kasakit ang akong puson. Si Rosemary, Pabilia de la Cruz, taga Negros Occidental. Sed Panyawan Capsule Plus, ginamakini sa Sed Marketing. Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH at ng himpilang ito. Cellphone Plus Gold. Ako si Andrew, ang akong punggol sa dawong dahang kaayo o sa akong likod na akong iyaan nga mag-cleansing. Pag tumaro o Cellphone Plus Gold, akong isulayan unyong o 3 times a day. After 3 weeks, wala na akong punggol. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagali, pinahusay. Mapalit sa mga butika. Ang Shane Hair Plus Capsule. Makatabang pagpanurman sa high blood pressure o sa ubos ka presyon sa dugo. Kini subling na pamatudan ni Kinang Lenny Kuaman, 62-year-old, gikan sa 330-15. CM Rectong Avenue ng atong syudad sa Davao. Kaniyatong malipong tungod sa kataas sa presyon sa iyang dugo nga mumarka sa 180/120. Pero sukad na nagtumar sa Shane Hair Plus Capsule, minormal ang iyang blood pressure. Ang akong gibati, taas kaya kong dugo, mga 180/120. Malipong, sakit ang kogo. Pagtumar sa Shane, wala na. Normal na ang dugo. Wala na ang lipong. Okay na akong paminaw. Salamat ko sa Shane kay nakuha akong high blood. Effective yung kayo ang Shane Capsule. Ang Shane Hair Plus Capsule, mapalit sa tanang farmasya sa inyong lugar. Okay class, let's begin. Inhale.
I must relax. Exhale. Inhale. I need peace of mind. Knock down in as fast as 5 seconds. Use quick. Inhale. Exhale. Peace of mind. Quick insect killer. May ginhawa. Matindi ang bisa sa murang halaga. Life extension, vitamin D3 for longer life. Attention sa tanang mga gapaminaw diha. Ingon sa American Journal of Public Health, kung sobrahan kaubos ang vitamin D level sa atuang dugo, gaamot niyo halos 2 kapilo sa atuang risko sa sayong pagkamatay sa sakit. Mga higala, mag-life extension vitamin D3 na. Sigurado, aprobado o girekomendar sa mga medical doctors. Life extension vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. Sample Plus Gold. Shira, gahong po nga akong tiyelog akong kamot. Sakit kayo ilihok. Sa pagkadungog na ako sa Sample Plus Gold, akong gitupuntos ang pag-take 2 sa gabi o 2 sa buntag. After a week, nawala ang hubabubag o sakit sa akong kamot. Sample Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Mapalit sa mga butika. Super Radio on board. Saksi Super June Barry. Okay, balik ta kapuso. Samtang doon na tayo, 12 minutos na lang ang nahibilin. Una kita murangat sa ikalas 8 dinigyapon sa atong turumano. Saksi! Sa dugang balita, mga kapuso, ako subling nanawagan sa atong mga kaisunang naisalaag sa mali nga pagtuo. Kining mga teroristang NPA. Grabe na kuno ang ilahang pag-antos karon sa kabukiran. Pero kung nag-antos sila, unyawa pa sila mahigmatas kamaturan nga sila ginatinuntuan lang, akong panawagan kaninyo nga unta, mahigmata na kamo sa kamaturan o musurrender na kamo pagbalik sa sabakan sa gobyerno. Karong bago lamang mga kapuso, na napoy 34 ka mga miyembro sa NPA dito sa South Cotabato ang misurrender. Lugang detalye nini ato ding siron kay ato sang paminaw ng report karon ni Super Judge sa Torre Franca. Programa sa Department of Labor and Employment dini minus lang ang makapahimulos nini. Bonsay buti pasabot atong siron ang detalye. Super Judge sa pasok na. Super Judge sa Torre Franca. Ma'am, sa 300 ka mga estudyante ang nangita og kaning experience nga trabaho ang mahatagan og higayon nga baka pahimulos sa kaning special program for employment of students confess sa dole tungod sa kaning problema sa COVID-19 nagipaklaro ni Lilibet Pantinople, manager sa PESO Davao at pagkiginabi usab sa radio station sa lokal nga pangamanan nga tungod dili usab igo ang budget sa dole. Iingon man dili usab mahimo nga makagawas ang kaning 21 anyos paubos, limitado ra usab ang mahatagan og higayon na karong Hunyo posible nang sugod ang proseso aron nga makasugod na usab ngadto sa kaning OJT ngadto sa mga piling estudyante nga 21 anyos pataas kinsa nakadaan ng o naka pre-register na bulan pa lang sa Marso. Sumala pa nga sa nakalabing tuig anaa sa kapin 800 ang natagaan og higayon apan karon anaa lang kini sa 300 tungod sa problema usab sa COVID. Magtrabaho kini sa mga abli nga kompanya ilam sa community quarantine lakip na sa kaning mga o lakip na usab sa kaning gobyerno o local government unit. Kana sa tungdugang impormasyon, Super Jazz sa Torre Franca DXM Super Radio 1175 kini ang balita. Super Radio on board. Saksi. Salamat Super Jazz sa Torre Franca. 9 minutos unang ikalas 8 mga kapuso, karong alas 8 ang programang Kalambuan Dala Tanan. Din makauban gihapon nato si Congressman Jericho Coco Nograles sa Pwersa ng Bayaning Atleta Party List, PBA Party List. Daghantag mga impormasyon nga mabati gikan sa atong congressman sa PBA Party List. So atong paminahon siya unya alas 8 hantod alas 9 sa gabi mga kapuso. Samtang sa PICAS bahin, mututal ngadto sa 34 ka mga miyembro na usab sa teroristang New People's Army. Lakip na ang ilang sub-leader, ang misurrender kagahapong adlawa balik sa atong mga sa atong gobyerno mga kapuso dito sa lungsod sa Nurala, South Cotabato. Kini nga ato na konpirma karong adlawa gikan kang Lieutenant Colonel Celestino Daniel Jr. ang hepe sa South Cotabato 1st Provincial Mobile Force Company.
Adin, gibutyag sa nasing official na ang nasing mga rebelde na kadesisyon sa ilang pag-surrender dala ang pipila ka mga armas. Tungod sa grabing kapitos na ilang nasanatian sa kabukiran, wa na gid sila ay makuha pang tabang gikan sa atong sa masa tungod kay pati ang tao gapait karong panahon. Gumikan kini sa COVID-19. Og sa joint community outreach activity nga gipahigayon sa atong lokal nga gobyerno dito sa lungsod sa Nurala, inabagan usab sa atong mga awtoridad. Nagbalampuson ang pagkanaog sa 34 ka mga miyembro sa NPA. Dili lang kini sa lungsod sa Nurala kundi ang uban gikan pa sa lungsod sa Baganga, lungsod sa Tantangan, pati na sa Coronadal City, tanan kini South Cotabato area mga kapuso. Ang mga NPA nga nag-surrender, pulos kini sakop sa Guerrilla Front 73, Far South Mindanao Region mga kapuso. Napulo ka mga high-powered firearms, ug duna pay mga eksplosibo, mga handguns, mga subversive documents, uban pang mga kagamitan sa NPA ang gisurrender nining 34 kabuok mga kapuso. Kung 34, isa ka platoon kini. So nagpasalamat si Lieutenant Colonel Daniel Jr. na nakasabot rin yun ang mga NPA sa ilang kahimtang gisaaran sila nga adunay maayong panginabuhi sa ilang pag-anib sa kalihukang komunista, pero karon mas misamot na hinuon ang problema gapait sila insakto mo na nga nakadesisyon sila nga musurrender na lamang mga kapuso. So sa pagkakaron ang local government sa lungsod sa Nurala, lalo na sa provincial government sa South Cotabato, no, ang mihatag karon og dugang assistance para ma-enroll lamang kini mga returnees ngadto sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program aron nga maabil gilayon nila ang financial livelihood og ubang pang suporta gikan sa atong kagamhanan mga kapuso. Mona, ang minsayang gusto na itong ipaabot ngadto sa itong mga kaigsunan, lalo na kadtong mga naapakaroon sa bukid, mga kapuso. Samtang sa pikas bahin, ang Department of Environment and Natural Resources kung DENR nagpasalamat kuno sa global COVID-19 pandemic. Nga doon na kini maayong resulta, nanaluko na, maayong resulta ko no. Matod pa ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Simato, nga gumikan sa COVID-19, nahunong kuno ang operasyon sa transportasyon, operasyon sa industriya, o uban pang mga kumpanya. Ngadiin, dako kinig nabawa sa level sa carbon dioxide mga kapuso nga midaot karon sa atong ozone layer. Ug migamay usab ang basura nga gilabay karon sa atong mga katubigan lalo na sa atong karagatan. Nahinlo kuno ang hangin. Nga atong na langhap mga kapuso. Ug ilabi na ang ubang lugar medyo nahinlo tungod sa COVID-19 kaya mga tao wa na nang gawas. Pati kuno ang wildlife, naayos kuno ang kahimtang mga kapuso. Matod pa ni Secretary Simato na ang pagtuman sa guidelines, stay at home order, ug uban pa mga restriction mo'y nakatabang na medyo naayos ang atong environment karong panahuna. Pero ang problema, kinabuhi man po'y nakalaan mga kapuso.
ay Ginoo ko. Kung inaana man lang, mas maayo pa'y magkuhan. Magpadayon ang problema kung ang kinabuhi sa tao mo'y kambyo na nining COVID-19 nga itong nasanatian karong panahon. By the way, una kita magbulag-bulag, kami diwa na tayo oras. Ang dine-in, mga kapuso, sa mga restaurant o guban pa mga kananan, posible nang ipahigayon or mahitabo after June 15. Subot pa sabot, June 16, kana kung aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa Interagency Task Force na ipailalom na ang usa ka lugar or matag lugar sa Modified General Community Quarantine. So, ug unsa man ang sangputanan nini mga kapuso, karong adlaw Lunes masayra nato na. No, so ug mapailalom na sa general modified general community quarantine. Gikonpirma usab ni Secretary Ramon Lopez na ang mga senior citizen at mga nag-edad 60 pataas pwede nang mugawas o makikaon na sila pinagi sa gitawag o dine-in sa mga establishment o mga restaurant. So, si Lolo Erning o si Lolo Boy pwede nang mag-dine-in. Pero kana magdepende kana sa approval sa presidente karong sunod semana. Kay matod pa ni Secretary Lopez, iya lang kini nga rekomendasyon, no? Kung aprobahan man kini sa presidente, good. Pero kung di aprobahan, nawa tay mahimo mga kapuso. O di ba? So atong hulaton karong adlang Lunes, ang final nga pagpahibalo ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga kausaban o sitwasyon sa atong nasod na grabing naapiktuhan karon sa coronavirus disease 2019. Di tamag una-una mention o unsam yung kaabaguhan mga kapuso, kinandang hulato na to ang final na pagpahibalo niini mismo gikan kang Presidente Rodrigo Duterte o baka sa Interagency Task Force mga kapuso. Kay uban nagpagawas na og mga nagkadiang informasyon ang matawag nato na peking balita kana mga kapuso. Wala tayo oras diri sa atong palaguban. Tagalan karon sa atong mga kaubanan gikan technical. Og sa production department sa RGMA ang Super Radio sa Dakbayan sa Davao. Kining inyong kapuso Super June Baring manamilit ng muingon kanatong tanan mayong gabi. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw. Happy weekend mga kapuso ug mayong gabi kanatong tanan. God bless. Inyong nabati on board.